A day in our life. Everyday mi nagbalik-balik sa among yutang na tawhan kay nagkuri-kuri diri nagpahimo-imo og kanang payag-payag rest house. Nya habang nay nagkalot diri og kanang septic tank. Naapoy naghaling kay magluto og munggos. Kay manihapon mi daan diri kay pagabot sa balay matulog na lang. Nagdahom ko nga mga mig dabong dito sa kwayanan. Nya si Mami D wala kadayon dito sa lumasal kay napinding ang iyang lakaw. Ang ihang pension unta iyang i-process. Unya kay hapon naman so sa pizza ono lang. So mao ni ang among barangay hall diri sosyalan kay ni diri sa Upper Kulon, Masim, Sarangani Province. Upper Kulon. Nya mao ni si Babuo ang tagya sa whole Kulon. Okay guys, good afternoon. Thank you for watching. Dalaygon ang Diyos.